Karon mga idol, ni kaon ko para pagahi, makatabang ko nun nigpalig-on sa relasyon. Katong relasyon ninyong nagkajawa-jawa na, ang tambag nako batulay kauna. Bitaw mga idol, mao ni gitawag nilang talaba. Mi adol? Nakapanabi gyud si Pulok mga idol. Nitubod gyud ang iyang singot. Nanggawas na gyud ni iyang panuhot. Talaba, talaba. Mo ni talaba. Mo ni siya talaba. Ya, inano si pagkaon no? Tangan mo siya suka. Sukag sili ra gud. Ya. Nagtuyok-tuyok gud ang mata sa manana. Sa kalami, murag yung gisaniban sa dautan. Kining talaba mga idol, pamilyara ni sa sisi. Kining gipalit na to nga talaba, gagmay ra kayo ni. Kay naay dagang dagko, pero dili man ko ka-afford. Medyo mahal pod ang presyo po. Kinira akong gipalit kay low budget. Ang importante, makakauntaan ni. Oy, Manoy Chris TV, sige mo lang kagwalay budget. Oy! Mauman po na tinuod ko pisot. Alangan man ug ako magpakanaag yun. Unya, akong bulsa walay sulod. Asa man dahil sweldo ni mo Manoy Chris TV? Ingon ani man gud ni ingko pisot. Istoryahan na lang gyud tika sa tinuod. Ang akong sweldo gilon na. Gipabuhat na kog balay ba. Unya, ang uban akong gigasto sa pag-eskwela sa kong asawa. Mauna karon na himo na siyang maestra. Mauna ingko pisot kumubalik kag eskwela, patsuturan tika sa kong asawa. Extra income ba? Extra income. Oy, Manoy Chris TV, dili na lang ko magpatutor, oy. Siluso ra ba kayo ka? Unya, gwapa ra ba to imong asawa? Basin unya, og maibog ko sa iyaha. Dali ra ba kayo ko mahigugma? O kung mauna ingko pisot, magtrukis gyud tagyod. Tago lang gyud bisag asa kay pangitaon tagyod ka. Manoy Chris TV, joke-joke rin na nga ko, oy. Di mo siya ka madaog joke? Ang lagi ingko pisot, sanggal ang gutagod. Kay dila ra gyud nimo unya ang way labod. Pananglit gani mga idol nga gahi kayo ablihon. Dukduka lang ninyo. Unya, ligwati sa kutsilyo. Hoy, Manoy Chris TV, pwede ra para di ka bra? Gagmay ra kay ng talaba na to ingko piso. Nahuna sag maayo god. Maayo untag mga taklobo na. Katumur kadag-ag ba nga. Ang uban mura kadag-ag planggana. Pwede ra kay to nimo gamiton og bara di ka bra. Manoy Chris TV, pwede ko mangutana? Unsa man na ingko piso? Kanang mga perlas Manoy Chris TV ba? Asa man na nila gikuha? Kanang mga perlas ingko piso, gikuha na nila sa dagko kay mga kinasun ba? Dili sa talaba. Sa tanaw nako katong giingon nako ganhina. Katong taklobo ba? Katong puwerti ng dagko Aw mao ba day Manoy Chris TV? Ikaw mo untay tiguang ingko pisot. Ganong ari ka sa ko ang mangutana pod. Aw nakaskwela man ko kag sweet to score Manoy Chris TV. Aw hinuon pod ingko pisot. Ang kanang uban akong tubag panaghapra pod na. Oy Manoy Chris TV, burag doldoor sa tinuod imong panaghap. Salamat kayo ingko pisot. Manoy Chris TV, mukanta ko ha. Unsa man po'y kantahon nimo ingko pisot? Ala, paminaw. Pearly shell in the ocean, shining in the sea, shining in the floor. Nawala na tamamauan ni ingko pisot. Undangon ta lang ni gyud. Ano? Ano?